If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning, Davao, Mindanao, North, South, East, and West. This is Gilbert Lopez Martinez Cacho. Welcome sa Pinoy Rob YouTube channel segment, Good Morning Davao. Nakita karon din sa SNR. We are here now in SNR. Tiring. I just arrived from Turil. Deliver some stuff, t-shirts there. And we are here today dito sa SNR. Dito natin yung mga food, parang food court nila. This their food court. We will be ordering 25 boxes. 25 boxes of pizza pie. So remember 25 boxes, hindi po pieces, 25 boxes. In connection with our celebration for the Pinoy Rob YouTube channel 1-year celebration, we choose not to eat outside to celebrate, but we wanted to celebrate the anniversary together with the community of Golden Valley, Sitio Arroyo sa Matina Crossing, for the children and of course the other members of the community. And right now guys, pupunta tayo sa cashier. We will be paying for the pizza pie. Okay, let's go. O sige, magsugod na sa itong program. O hilom lang kaya mag-prayer time. Okay, mga bata, kailangan po mag-volunteer kung ang makalid sa prayer. Hala. Quiet. Ayaw mo sama din. Magampot ha. Mag-pray. Okay, mag-pray ta. Okay, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, gabay mo sa mga dulang aron. Salamat sa mga blessing na gantag sa mga Lord. Sana. Gabay mo ito rin. Amen. Amen. The Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Sabalo mo bayang magilaw? Bayang magilaw. Kasi ang hanap, alaw na puso. Sa ilimang buhay, loob ang hinilang. Pwede lang mag-ibig, sanang nalupit. Dito ko sisingin, sa dapat at pulok, sa simula. Sa langit ko buhay, may lagang tula at awit sa paglaling na mahal. Agos at ang watawat mo'y tayo, na nanginginig. Ang bituin at araw niya ka ng pamay magdidilim. Lupa ng Alang langit, nanditong siba, ay langin sa piling mo. Ang ligaya na ito, ay lumapit, ang mataya dahil sa'yo. Okay, ready na ba mo sa pagkaon? Gugugo ka na, ready na ba sa pagkaon? Okay, nakapila na ba mo pizza pie? Pizza pie sa SNR, wak pa? Nagko kayo nga pizza pie. Anyway, unang-una, magpasalamat na kay Rob. Si Rob, maoy ato ang partner from abroad. Usa siya ka Native American. Siya ang atong partner. Muna yung picture. Nasa ito nga. Gitawag niya siya Pinoy Rob because doon na siya kasing-kasing na sama sa Pilipino. Gusto niya. Si Rob, isa sa ka Native American and of course, wag ko sila naminaw. Paminaw. Okay, ang dili gusto maminaw, pwede na muli. Kasi kainom niya. Sige, ang katong maminaw, dili magsaba ha.
Hindi na magsaba. Okay. Okay, sa akong istorya ka sa inyo, ha, diyan ako kuha ko ng question. Oh, paminaw! Kaya kung hindi mo maminaw, hindi mo matutubag, sayang ang premyo. Abing! Ang pinakagamay na akong premyo karong adlaw is 50 pesos. Pinakagamay. Pinakadako is 500 pesos. Okay, so paminaw. Si Rob is an Native American. Nasa sa California nagpuyo, pero nakapuyo siya sa Pilipinas, pinakabulan, ulit ako siya US. Kanya, ako, dito sa Davao City, ako ang channel manager sa Pinoy Rap Davao. So ako ang na-ay correspondent na Pinoy Rap, breaking news, si Elijah. Ako siya dire. Ako si Eli, brother ko na siya. Kanya, kana siya si Mami Sol. Kana nag-camera, anchor woman ko na siya, nagabalita ko siyang Tagalog. Okay, of course, ako ni. Good morning, Davao. Mali akong programa. Okay, paminaw ba? And then, Kabuhayan Special, kisa na? Giselle! Okay, si Ate Giselle. Joyride, Jerilyn! si Ate Jerilyn. Unya, sa Lutong Pinoy kay Mami Sol, kung sa atong road trip si... Okay, lagin mo na. Okay. Di ba na-apply, ano? Kailangan maglupo-glupo. Kay Gis or 20. Mag-cheer dance na taon-taon. 20. Mag-cheering ta. Ay, Isa kong grupo nga mo daw, nag-20. kailangan na to 500 pesos. 10 lang, 10. But before na siya, ito na ta sa individual na pangutana. Okay, isa to na kanya mong dance number. Grupo. Dance numbers. Ay, pwede madili. Dili pa muna sa dula. Okay. Alright. Kisa tong grupo sa magsayaw. 1, 2, grupo gina. Asan yung grupo? Grupo. Sure ha? Ang damadaan yung music. Okay, ang damadaan yung music. Okay, sige. Okay. Pwede mo tubag ang mama. Pwede po mo tubag ang bata. Kung sa ganit karon, ang celebration na ito, saan ito sunod? Okay, 1 year anniversary. 1 year anniversary, first year anniversary sa Pinoy Rap. Ang pangutana, kung saan pizza ha? Sa September 14. Tantan ako. Isa-isa lang. Dali. Nakawak. Mali. September 15. Mali. Dali. 50 pesos. September 14. Dili. Mama. 12. Tingnan ko 12. September 13, mali. September 23, mali. September 23. Mali na gani na. September 12. September 12, mali. Okay, sige, dali. Mali. Si Mami, gani cancer si Mami. Ay! Nagpasabot lang ng kanili pag hindi mo pamilyar sa YouTube. Sa YouTube, makita niyo dito kung gano'n siya nagsugod. So, kung na mo YouTube channel, kung na mo cellphone, pangita sa YouTube, Pinoy Rap, makita niyo dito kung gano'n siya nagsugod. Dili, mali. September 4, mali. Okay! Alright! No, tepa. Kuya ni nga partisipan doon, kaya magula ka. Atas. Atas dito. Atas dito. Sama naman ka, atas. Dito. Dito. Okay na ate winner. Actually, September 7. ang pinirap nagsugod, 10. Pero naging ko ng YouTube, nagsugod ng September 7. So, patawag ko na to siya. Okay, picture.
Ato ka dito sa camera. Ina, thank you, Rob. Ito. Dire. Okay, sige, address mga bata. Dito ang kantas. Dito ang kantas. Atras ba? Alright. Mga bata, atas. Ayan ang 50. Okay. Bring me in 10 seconds. Bring me Pinoy Rap sticker. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hala, ilang katilang sticker. Hala, magbaba gina dia. Hala, magbaba gina. Hala. Hala. Hoy! Dili gubaon. Saak. Dili ko mudawan anak kay ginangkat na nimo. Hala. Wala. Napasabot na lang ka bayurente kay ka. Nalangkat ka kuan. Nisulod sa balay oh. Nisulod sa balay. Okay, kini. Ginangkat mo na dito ayo langkat ta. Wala na. Humana ang sticker. Dire. Lord, bring me. Kusga. Bring me. Sunod na bring me. Saak bantay. Bring me. Kusga. Thank you. Pagay kong bata Diri na pagtanaw. Sige. Pangag. Nani na una. Kuanisa. I-regulate kay basig magmab. Nana. Nanay na una. Kagali na pa ka. Up. Atas. Okay, padayon ka sa atong video na. Manulak, dili magtulak. Kaya mo bandi ang gagmay. Okay. Dito na mga bata dito. Kamong duha mag-regulate kay basig magmab ba? Okay, mga bata atas dito. Ang dili mo dito dili na ko pagkaulong bahala mo. Dito tanan. Isabel dire ra. Okay, after sa dance contest, Dito kani kay wag. after sa dance contest, mayaon ta. Okay. Sige. Ang criteria sa dance contest for heels. Na? Okay, dance muna. Dance. Okay. Dance muna. Pinoy Rap YouTube channel. Pinoy Rap Davao News Channel. Kultura Pinoy. Road trip. Joyride. Ako si Rai. Mr. Manting. Like, share, and subscribe.
Ano wala yung ibon? Pagya, sige, pagya. Excuse ha. Pagya sa. Oh, ina, thank you, Rob. Nak, dili lagi diha. Nak, dito mo niya. Di mo matagaan diha. Bye-bye, Dri. Bye-bye. Ina, thank you, Rob. Pagi. Awa ayo diha kuan diri na. Sigo. Oh, yun na. Hala. Oh, tagay pa kong isa mong be. Kagay pa ko bayak din may. Ya, ito. Hinay. Hinay lang ka. Wait, lalak ko na dito. Ihatod sa gawas kay. Oh, kuan. Gawas ang bata. Joy! Wait sa. Ito nakasadap nila. Ano si Mingra? Wait lang! Asang pizzaan eh? Mama! Okay, sige. Dali ka, Mama! Mama, dali! Mama, happy lang ako, Mama! Wow! Hoy. Bong tagayin ni Bong, tagayin. Ay kana, una na siya. Isunod ni Bong. Ano biyak man na lagi? Dili ka na maagi. Sige na, dili dapat sige ka. Sige na, sina Bong, tagay ko isa diri Bong. Yang ay kuan pizza. Duha ka Bong, duha. Duha ka explain nila. Duha ka Bong. Duha ka explain. Sige pa. Isa ulit na. Kadai lang. Kadai lang. Oh. Asa mo isa? Asa na rin ang Para mo na maglibot ka. Duha. Isunod na kay ganina pala. Sunod mo. Dili tagaan ko wala pa pizza ha. Hello, nasa na kay ganina pala galing niya. Wah, ano mo anong dapat ako na? Thank Ito na ice cream, batay kinahulog.
Nana. Tara. Ulat sa ulat. Kunapin na. Asang isa na? Pizza? Ulat ko diyan. Ice cream. Pizza na lang natin. Nakamon nila magkakasay. Dong, ayun. Linya nito, linya. Nakulang tayo pizza yun. Paspasi gamay, Bong. Paspasi gamay. Gahi siya? Gawas na. Ang pizza mo best friend. Sige, pag-scoop lang. Uy, ginok maglibog na ning kuan. Pila ni sila kabuok? Ha? O napay tulog diri ko na. Napay naglinya diri ko. Diri ka. Guys, ano dito? Diba? Ulat sa ha? Asa hukta na yung pizza dong? Ikaw, apa man ka? Dito sa kasadap. Linya ko dito good. Ay nako, kagahit ko na nisi. Wala ni linya, dili atagan. Sige lang, nanis na. Kinani mga kuan. Doon yung mga bata dili. Ayan na. Halat lang. Bantay sa gilakwan, ha? Kumana? Ha? Kulang isa? Ano kumana? Oh. Hina lang, ha? Bata! Ayaw, itakilin. Ano lang. Isa ng bata. Asa ang pizza? Isa lang eh. O yan na. Isa na. Okay. Ay na mga ice cream trip pa niya, ha. Dire. Oh, Angel. Gawas dong. Dire linya dong. Duha ni no tayo pa. ice cream. Kasi tagihan yung mga ticket. Sige lang. Ano sa inyo pasudlabit kay malibo na ko? Oh, stop usa distribution, ha. Kay nag-congest dire, stop usa. Asa din sila agi? Tagay kuan. Nagbisag asa na nag-agi. Linya. Ni-insert siya. Linya. Ito na. Tagay ni Bong. Linya dito. Laro magawas ni sila. Dili na pasudlan di abi. Sige, gawas. Hello, paminaw. Ang staff nga pizza dirita maglinya para di maghuot. After makakuha og pizza dito ta sa ice cream. Diri maglinya, diri. Bong, nag-uot ka diya, Bong, no? Ha? Tama na niya? Yara tama na pa din na magsigtuto yung kapuna. Sige na, namay, mama. Gagmay ra ba? Sige, Bong. Padayon na, Bong. Ay na po dito, Bong. Asa yung mga staff? Ako ano yung staff? Paminaw mga bata. Matagaan man tatanan basta kay mulinya lang taog tarong. Linya tagtarong ha para makakaon tatanan. Hindi ko magkita niya, kasi mo maglinya.
ikaw sunod. Oh. Yalong sunod ah. Mana to sige? Mami, kasi bebe. Sunod eh. Asa? Oh, gawas na lang. Unahan eh. Galong. Duha sa duha. Saan na? Kamay. Nice ka lang sa daan. Ayaw ka tingala pa kay sumusunod yun na si Sige ano na sa yeah, mo din na. Wala ko exercise na mo. Di na-start na. Na-start na distributing. Pero hinahinay lang. Kaya pa dili makuha ng ano. Di. Ayaw, pinabot ka di. Dote, naroon ko po gitagaan. Kailangan pa mag-channel. Sige. Look at this. Halik. Kasi nilamig ko tanin nila. May gabi? Nay, buwan na rin. Oh, nalinaw man lagi ang linya. Sige lang, nagpan pa man ang pagkaon. Ay, nag-facilitate, asa mo doon? Sa imo hakay. Sa 10. Erwin, sir. Take over. Erwin, Perpignan, take over. Palinyahan na na dito kay daghan bata wala ka sa ako. Muna kong giingon. Palinyahan na lang. Kita naman yung tagal. Olivia! Oh, dili ba dito rin? Tineng. Asa ang pizza? Sayang. Order pizza mo. Yan na. Kaya ang stop ninyo nasa cellphone ni Papa. Sunod, dili mag-off. Kontrolan ninyo, tanawan nyo, ano na ba? Ako gipili ng mga kuan, pili ako doon. O, duha hanggang 20. Dili balance ang pagkakante. Sige, tama. Okay lang, duha hanggang 5. Sige, mayo pa. Ice cream, Dre, ice cream, oy! Sige. Sunod na dyan, hindi na dili mag-iwi. Oh, pero dito. Batay ka. Mahulog na, kaya duble ba na? Karong ani, tinuagit siya ni, kay mabali siya ni. I-roll dito siya, i-roll. Isa kayo
Uli na ako manghod. Ano? Wala sa? Ya, nakakuha na yung anak. Ya. Asan yung anak? O dito sa ice cream pa doon. Tatay. Gumagaya mo rin ba? Mag-interview ang mga bata dyan na. Hindi ka kaikay man. Huwag magay sila kaulog sa dito speakers. Ice cream ako. Gumagaya rin itong dali. Kami na, be. Okay na na. Dapat may card. Wala na nanti ang nais. Wala. Wala. Iisag ang karton paliw ka para isag. Nete. Uy, Sil. Wala na tayo ko ang Sil. Wapod. Sir, tagayro na siya, sir. Ano mo, kuha na, sir. Break tissue. Thank you. Senator. Tagayro ko kung ice cream ball. Ya. Ya. Oh, ya. Ya. Isa ba? Ice cream ba? Datag sa ni sa akin. Nakakaon na pizza? Tatagaya kay gani ha, ragid mo. Kaya gudwa ka mo para pagkaman. Wala kay daddy. Ano yung kang pizza mo? Choco. Ano din na, kita may nag-serve doon, di mo ito kakaunda yun. Kita may nag-serve. Hala. Kapatid mo na ka. May Sil. Ito ka. Baga na lang, may face. Kay daddy. Asa tong babae? Ang lalaki di ay? Narao. Lalaki. Thank you din po.
nakadaghan ni Dawat. Siya pa lang ang nakaingunog. Thank you din sa ako. There's something, something wrong. Daddy Gilbert, you say thank you. Okay, stop. Stop, papangayuan dito, oh. Stop lang. Dua daw ka bo? Isa na ni. Nabayan mo serela sa gilid. Masay dua ka ni? Isa natin. Adri mo ka kanina. Sama na. Okay, isa na natin. Anak ni Jubilin? Anak ni Jubilin, nasa Mande? Tulo. Dati, isa nito, isa. Wala na, Sil, wala na dyan, Sil. Sil, wala na, Sil. Wala na? Mga mama. Mana? Dili na pa dili. Ang lang dili, wala na ikuan. Gamay na lang sa bata. Isa. Basta na lang, no? Mga mama. Wala na. Wala na? Inside fight. No. Kinsa pang bata ang wala istab ug wala pa pud nakapangayo. Linya. Linya ang bata. Asay mo microphone natin Jirilin. Kinsa pay bata ang wala istab unya wala pa kakaon. Ang wala nakapalista ug wala pa nakakaon og pizza ug ice cream. Palihog ko linya diya sa gilid. Dili ta magbalik-balik mga langga ha kay para makatilaw tanan, no? Para makatilaw pud ta tanan. Pagkauman na kung secured na ang mga bata, ang mga mutra na, ang mga mama na o mga piling mama, o mga auntie. Ano mo? Pizza? Ano naman mo naglinya? Nagkakamig lang ang human na mo. Sa iulat ninyo. Ice cream naman na. Ginoo ko na. Gamay na lang din eh. Dito sa pizza. Ay, check na ha? Huwag ko ka nang linya sa pizza. Nagtuhutag ko na yung bata nga na-stop. Ay, ginahan ko. Nagalingkod pa man ang pa. May tissue? Wala na. Ay, linya na to. Ano, asan niya si Sige? Kadire. Wala pa? Maminaw, wala na may tissue. Sigurado na limpyo ang atong kamot, ha? Wala ta nagunit og mga hugaw. Katong na-stab na nagsige paglingkod sa Dublin, palihog ko linya lang mo, kay para ang uban na pud ang matagaan. Kaya tinini. Ha? Bebe. Kita kay Kas TV. Okay. Magalit yan ang ano natin, ang ano yan. Kapaminaw ha, katong bata na wala stop niya, wala pa katilaw. Wala kayo balik yung tissue niya? Wala na balik yung tissue dire. Dali mo. Kisa masugo na to, Ben. Ayaw na lang din. Ganun ba na sa oras? Ayaw na pa. Ipig mayo.
Member, managyan ko si Kudo makakita niya ng oops! Sige lang. Okay, hello. Katong isa di, katong bati diriling Tunay wire de. Pagkamanod ka, o, hindi sa manguli ha, kinapay ka kang premyo. Mag-contest pa pagyapong ko. Katong wala pagkakaon nga mga mama, pwede na dito. Sige na. Pwede mo dito. I have. Kaitan saya nagkuan. Mamaya siya. Uy, wala kaon si Itan. Very good. Thank you so much. Thank you. Mga pinay ko. Suna nga kuan-kuan. Okay na si BPI. Siya kasi. Pangayo di apaw. Live na, live. Live, ragot. Wow. Mga nagsalutin na ba? Hindi na mga Huwag mong kalimutan mag-subscribe at From the top. Balik from the top, from the top. Ready? manood mo ang video love. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-share mo na rin. I-share mo na rin sa iyong mga kasama. Wag mong kalimutan mag-comment. Kalban siya. Sige lang. Relax. Para mapanood din nila. Deb. Sige, balik. Kung mapanood yung video na Teloy Rap, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-share mo na rin kayong mga kasama para din nila ay maka-like and subscribe. Teloy Rap lang malakas. Yehey! Thank you, Diri. Thank you. Diri. Thank you, love. Yehey! Isa pa, basig na ala. Pwede mo mag-practice. Isa pa. Isa pa. Isa man. Dali. Ha? Dali. Isa man mo. Ha? Hala, pwede din mo kanta niya. No, kinsa pa yung sunod o kinsa pa yung gusto mo kanta. Kaya dahil pagpapilin si ano. Sige na, dali. O diba? May kanta lang siya. Nana siya yung pambaon sa Lunes. Ako na lang kanta. Microphone. Maybe this time. Look! Ikaw kusog na lang. Ikaw kusog. Yay! Palakpakin po ninyo. English. Sige na. English lang. Ikaw kusog daw. Kanang English kay para makasabot si Rob. Sige na. Maybe this time. Sige na. Maybe this time. Maybe this time.
Daddy. Daddy Gilbert, dito sa likod. Tara. Thank you dito sa video. Oh, kaganina, nanawag ko mo kanta, walay magduol sa inyo kay maulong mo. Karon, Mga mama. manawag ko mama. Ginisaya si Melody Oro. Oh. English. Oy, andam ha! Mga bata, di ba naghatag ko sa inyong clue kagahapon? Nga tanawon ninyo ang every segment sa Pinoy Rap, kay dito na kukuhaon ang mga questions sa akong pag-game. So, kinsay nagtanaw og segment sa Pinoy Rap? Kinsay mama nga nakapalo sa Pinoy Rap? Pinaka social media account ang naang Pinoy Rap. Maulay ako mga pangutanaw niya. So, kamo na bala. Unya na. So, i-welcome na to ang representative sa mga mamshi, si Melody Ruby Perpenay. Hello, Pinoy Rap YouTube channel! Yay!
anniversary sa Happy. 150 pesos. Thank you, Pinoy Rap. Thank you. Thank you. Okay. So, mag-games na na. Then, unsa man eh. Asa man ang screenshot ani? Ang screenshot man akong gipangutana kung nakapanood man. Oh, ang i-TikTok niya screenshot. Okay. Then, narate ang nakadaog de. So yan. Doon na dire. So, ang Pinoy Rap Davao, naa siya'y tulo ka. Tama na, okay na. Naa siya'y tulo ka social media account. Naa si TikTok, naa si YouTube, o naa si Facebook. Dungagi pag isa ka winner. Dungagi pag isa ka. Ayun na, napa ko isa ka. Dagan pa ko pangutan namin kung nakasubscribe din sila. Dili na to masukat kung nakasubscribe din mo. Yes. Ikaduha nga game. Ang mga mama, di excited kayo, no? Yes, mga mama. Ano ginaingon ako ba? Competitor, jud kayo mama sa Arroyo ba? Oh. Name the... 8 ba? 7. Oh. Ay, Name 8. the seventh host sa tanang segment sa Pinoy Rap Davao. Appeal ang title sa ilang segment. Kung nakasubscribe mo, kailan mo anak nila. Sige daw, be. Count ko 1 to 10. Pwede isa-isa lang, mami. Isa-isa lang. Pwede isa-isa Ang lang. 7 yun, kay gibanggit na ganina ni Daddy. 8 na, 8. Ang 8, kay gibanggit na ni Daddy ganina. Ang 8 na segment sa Pinoy Rap Davao ug ang host ani. Di lagi daw ka makino na tininig kay makadaog na ka. O sige, ato bang daw be? Excuse me. Sige, excuse me ha. Name the 8th segment and the host of Pinoy Rap Davao. No, mali. Oy, wrong. Wala sila nag-study. Diba ko? Sige. Excuse Ate Gina. Excuse me Ate Gina. Kaya ang atong videographer. Oh. Dito kanit. Dito ka sa may Oh, tarpaulin. diri ko. Be, excuse me. Adaan ka mong flow. Ha? Mahatag ko kisa ka answer. Ang kabuhayan kay good morning mga kananay. Welcome to my new vlog. Kinsa man na siya ba? Oh, mana. Dili ako. 8 segment, 8 names. Sige be. Excuse me. Kung kinsay nag-study, nagingon ba ako daan kagapon mga bata, mag-study ta ha. Oh, tagaan na mo clue. Kinsay kailan ninyo nga magsigig sakay og jeep? Oh, si Joyride. Kinsa man na si Joyride? Oh, duha na ang clue ha. Ikatulo na clue. Kinsa sa inyo makakita sig Panoroy og turon? Oh, 8 ni kabuok. O, pamili sa wait lang. 8 ni kabuok. Ang akong pangutana, panganlan ninyo na nga segment o kinsa ang host ana. Kung subscriber o nagatanaw mo sa video na. Sige daw be. I will count 1 to 10. Narangan sa inyong atubangan. Sige, mangayaw lang ko bisag upat. Upat na lang, kaya naglisod jud mo. Sige, sa Thea, upat na lang. Ayaw tabuni ang camera kay di makita ang atong winner. Excuse me. Ate Jerilyn. Unsa man iyang segment? Joyride. Naga-joyride? Yes. Okay, sunod. Ay. Ulo. Ikaw? Ako, kinsa man ko? Ate Giselle. Unsa man ang segment? Kabuhayan. Kabuhayan special. Sunod. Kuya Marvin. Unsa man iyang segment? Road trip. Trip.
Road trip. Road trip. Road trip. Road trip. Sunod. Ikaw pa? Amang kadani. Kana. Good morning, Davao. Balita. Good morning. Mami Sol. Wala na kompleto. Ay na, Mirasol. Padaplin sa taga may mga bata, kay nga itong video record dili na makita. Huwag itanawon sa YouTube yan inyong dagway. Sige. Kay nahanglan ha with conviction. Joyride! Sige saman si Joyride! What's yung pangalan niya, Teacher Rile? Geralan Parktown. Sunod. What's yung pangalan? Isang white. Isang ingaw. What's yung na siya? Very good. Sunod. One. Okay, sabay ho sa good morning Davao. Ale! Wala ba dyan nakatag na? Ibig sabihin, higo lang mo ni subscribe, walang ulitan na! Wala! Kaya ang akong sunod na pangutan na, bangacious kayo eh. So, sige, si Glenn. Ayaw ka na dito. Okay. Ano? Ano mo? Sunod. Danny Gilbert. Yes. One. Mamisol. Oh, sama si Mami Sol. Balita Tagalog. One. Two. News ka. News Davao tayo. News ka. Okay. Last na lang. Ako, ano, ito, ang kumain. Mansa-mansa. Oh, sige, atras tagamay. Atras tagamay. Ikatulo ng pangutana. Andamang kwan. Andamang nga ang mga anak. Sharog di kanin. Diba, familiar mo sa buy, eat, and win? Isabel. Isabel. Buy it and win. Diba? Ang akong pangutana. Thank you, Pinero. Kinsa ang nakadaog sa first winner 1,000 pesos worth of prizes? Si Nene. Kompleto ang pangalan na kanya pangalan. Mama ko Mama, mama. Uy, ayaw, dili ikaw. Tama. Oh, dadi, ato dadi. Winner. Si Mayet. Oh, diba? Thank you, So, Pinero. Pininaw. Thank you, Sa Pinero. Pininaw, Davao. Pinero. We have in YouTube, Pamina mga bata, in YouTube channel, we have 8 segments. Joyride with Ate Jerilyn Parcon. Kabuhayan Special with Giselle Restauro. Road Trip with Marvin Baguio. Kulturang Pinoy with Marisol Cacho. Marisol. Good Morning Davao Ikaw rin with nandito Gilbert Cacho. Ako si Ilay, kiniwa pa man siya naabot. Kung naabot siya, bangayuan na tutog juice. Kaya ihong na kayo. Then, we have breaking news. Becky, unsa iyang kuan segment? Yang ako si Ilay, follow ninyo siya sa Facebook, nasa Instagram, tapos YouTube o TikTok. Nasa English news na siya, English news. English news. So, arrange sa dire, arrange. Pinoy Rab Davao. Thank you, Pinoy Rab. O sige na, mag-join na ta kahit na. Nakadaog na sila. Hoy, pamilin po na mo. Ay, square. Na. Kay si Aliyah man akong tagaan. Happy birthday anniversary! Pinoy Rap YouTube channel! Grupo sa to, Barites ba to? Ya, sa Pikas, katong mga manggahan ba to? Manggahan diri. Ato man dito.
Ato bang dito, ato bang. Dire ato bang, dire. Dire ato bang, dire. Ato bang dito. Okay. Are you happy? Yes! Are you enjoying? Yes! I am. Ang enjoy na kanya ba? Wait, awan niya. Na. Gugi, pagkakagam magpag ganyan. Naplat, tabihan niya. Tanawad ra, naplat. Wow, sige. Apir. Pero dito dahil. Diri tanaw ka mag-picture ta. Ready, 1, 2, say cheese. Ayo. Hawa. Doon. Yellow. Say Gilbert. Enough. Okay, isa may nakadaog de. Okay. Palakpakan ang kinsay, kusog ang palakpak, mo di first. At sayang. Hindi, audience pa. Ang sa mga nananaw. Pangay dito, masok kayo na be. Nanay nila, ako lang. Okay, ready na ba? Mamina sa winner? Okay. Tagay, asa itong listahan? Okay, the first prize will receive 500 pesos! And of course, the consolation prize will receive 200 pesos. Okay. Okay. Okay, for the consolation prize. Okay, for the consolation prize, palakpak naman dyan! 200 pesos will go to the Costento family! Yay! Dire. Dire ato bang. Dire. Pasok na sila sa camera. Thank you sa sila. Go. Thank you, Pinoy Rob. Ready, 1, 2, 3. Thank you, Pinoy Rob.
Yehey! Third prize. The third prize, ang atong criteria, at least na ay heels and na ay sayaw. So, the third prize goes to Abarcas family! Yehey! Okay. Gamay, gamay. Atras gamay, atras gamay. Nya, compress, compress, compress. Okay. Thank you, Pinoy Rab YouTube channel. Thank you, Pinoy Rap YouTube channel! Yehey! Napo, yehey? 400 pesos! 400 pesos goes to the beautiful Lady! Diri, diri, diri. Ay, sa beautiful isa at ihatag. Sa beautiful ihatag. Anak kalay. Maraming salamat sa inyo, ha? If Ana ang pera. Sa ating Ready? Ready? 1, 2, 3. Thank you, Pinoy Rap YouTube channel. Yehey! Ay, ay, ay! Yasuko! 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 Dali, di ba mo pala sa listahan? Wala, di mo sa listahan ay. Unsa daw? Unsa daw? Ano may 500? Okay, first prize! 500 pesos! Yehey! Pinoy Ram! Yehey! Wala lagi mo sa listahan ba? O wala, dyan mo ba? Inapas tatay, di ba tayo wago tayo, no? Wala dito. O wala dito, tanawa, wala o. O di ba, wala o, tanawa, wala ba? Wala lagi. You are not in the list. 100! Yay! Okay, kisay leader. Ato dito, pasalamat sa Pinoy Ram. Isa. Tapuksa. Compress. Wala siya. Ulat sa. Urat sa. Nagpagbuhat mo diha. Atras kamay. Trainer, dali. Pila may bahin ani. 100 ang trainer niya, 50-50. Ta. Atubang dito, diha ang trainer, i-compress mo ang mga katauhan. I-compress. Oy, dol. Compress ba? Ikaw, Janice. Dili, tapok. Ready? 1, 2, 3. Thank you. Oh, sus, nagtabi na. Bisag asa ba? 1, 2, 3. Thank you, Pinoy Rap YouTube channel. Yay! Daghan kayong salamat sa inyong pag-anhi. Kanang matapok sa ta, kay mag-ampo sa ta. Lagi na, dali na, magmasing prayer sa ta. Mga bata nga nakadawag mo niya na ninyo mahina inyong premyo kay baon na ugma. Dali sa, magpasalamat sa ta sa Ginoo, no? Dali, sa mag-ampo ta, dali. Dali na, tampok na ta. Ay, ang mga bata. Oh, hoy, kasama ba, oy? Sige na, go na. Atong pasalamatan ng atong wing, wing Diyos sa inyong mga bata, naminaw ba? Bawion ako ang premyo, kay diling man ta attentive. Ay, nako. Ginang. So, usab, salamat sa tanang nakigduyog, nakigpartisipan sa amua karong adlaw sa pag-celebrate namo Nitabang pod. sa 1-year anniversary sa Pinoy Rap ug sa mga nitabang nag-arrange, naglimpyo, naninhig, nagluto, Nag-facilitate. sa mga bata. Daghan kayong salamat. So mag-ampo kita karong umaabot na December nga dili lang kani ang atong pagahimong nga selebrasyon. So atong yang so mag-ampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan sa langit, gamhanan ikaw, daghan kayong salamat
sa maayong adlaw nga gihatag nimo karong adlaw. Salamat sa mga bata, Lord. Salamat kay Pinoy Rab, kay Robert, sa paghatag og pagkaon na ning mga bataa. Salamat sa kalipay, Lord God. Busog ang among kasing-kasing sa kalipay, Lord. Lord, kining tanan ibalik na mo sa imong pinaagi sa imong balangan na kasi Jesus. Amen. Amen. To you, Lord. Salamat kayo. So, katong mga bata na wala kakuha kay wala ka pa sa distribution nga na-stab, pwede pa mo tagaan namo. Amen. Len, halihog kong isa ka pizza dito, Len. Huwag ka ice cream, Len. Halihog ko aning ka bata, Len. Kung wala'y apa, tagaig baso. Pagkuha mo baso sa inyo, ha? Sa inyo ang baso. Salamat kayo! See you in December! Bye-bye! Si bye-bye, bye-bye! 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 Pinoy Rab. Sige, ready? 1, 2. Thank you, Pinoy. Pagani. 2, pagani. 1, 2, 3. Thank you, Pinoy Rab YouTube channel. Nakapil pa ko. Oh, yeah. Picture. Ano lang? Kamu. Paano ka taas kay ta? So guys, it's tiring but very, very happy and rewarding. Apoy kayo, no? It's very nakakapagod po. Very tiring but it's worth it. We are able to feed at least 500. No, 500 because you know, parang it's not it's more than, you know. Thank you, Pinoy YouTube channel for the heart. Letting us experience such celebration. So guys, this is Gilbert Lopez Marquez Caso. Good morning, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.